May buntag mga igsoon. Amen. Kalipay batangan ni anhita simbahan karong adlaw. Sa atong pagsugod mawalog tang tanan. Nataon na to, biyabiwan na to matag usa para sa atong kuan. Nataon na to ang kalipay utak. Salamat kami kanimukan sa inyong kamaayos sa kanamo. Lord, hindi ka buntagon ng Diyos. Lord, salamat kanimukan na ikaw Ginoo nagpadayon Ginoo. Paghatag ka ng puso, kadasig Lord, at pagsimba kanimo sa Espiritu ng Pagkaluran. Lord, santa mga padayon kami Ginoo, ikaw magapanalangin ka na mga kauban. Magkura sinumbalaan na dahong Ginoo nga kahit sa away o nga, dili makanimong kamantakan, hindi ka buntagon o Diyos. Among invite mo Holy Spirit o God na mag-inog sa matag-usa karon hindi ka buntagon, Diyos, magsimba niya kanimo Ginoo. Panalangin niya matagpahin Ginoo sa among panibahon hindi ka buntagon o God, ikaw Ginoo, God bless, God sa present worship o God. Sa mga Lord, sa magdala sa mong pulong Ginoo God. Lord, among isalig at tukyan ang tanan ng pagkabuhato nito ang tago mo God. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. So, atong ablihon sa Salmo 120 verse 1. Sa akong kalisdanan, misangpit ako sa Ginoo o gitubag ako niya. Ako jud ni nga verse kay kuan kanang grabe jud kay nako ni nga kuan bitaw nga verse kay murag ni kuan jud niya sa sakua ba kana dili lang sakua kay tungod pud sa atoa diri nga nag-prayer natay mga prayer meeting gitubag jud sa Ginoo tong mga pag-ampo wala jud ipakyas ang Ginoo especially katong mga bag-o pa na nato gi-prayer pero dali ra kay siya ni abot even though nga si Lola Minda nga dugay kayo siya nag-pray sa iyang bana pero kanang niabot Japon siya kay ingon biya si Lord nga magulat ta sa iyaha, di ba? So, itong kantahon ang ikaw ang kusog. Ang kusog
family, O God. Lord, salamat kay Father God, kay ikaw kanunay nagaprotekta sa mo, Lord. Lord, i-pray na ko, Father God, na puralon ni mo sa imuhang Holy Spirit ang amo ang paningahon karon, O God. Lord, sa imo na mo gisali, itugyan ang tanan, Father God. In Jesus' name. Kita nga mga anak sa Diyos, magadayo Diyos sa iyaha. Ang Diyos malibay, ang galing kabutagon. Hallelujah. Ang dahigan ng Diyos, sa kasang katawanan, aniya na ang Diyos. Hallelujah. Ang tanan ng pangsak sa mga kamot. Ano ang Diyos? Ang kasing-kasing mo. Maligayong na madali. Kanino? Ang kalipay na ibati sa suloding dughan ko. Walay butang na ikatandi, isang mga bahanti. Kaya kalipay na ibati sa suloding dughan ko. Ulokso ko sa Ginoo. Hallelujah, hallelujah, kalipay na ibati sa suloding dughan ko. Ulokso ko sa Ginoo. Anihan na ang Diyos, hallelujah. Anihan na ang Diyos, kasing-kasing ko. Malipayon ba ang dahil kanino? Kaya ang kalipay na ibalik sa suloding dughan ko. Walay butang na ikatandi, bisan pa mga bahanti. Kaya ang kalipay na ibalik sa suloding dughan ko. Modahin ko sa Ginoo. Kaya ang kalipay na ibalik sa suloding dughan ko. Modahin ko sa Ginoo. Kaya ang kalipay, hallelujah. Kaya ang kalipay na ibalik sa suloding dughan ko. Modahin ko sa Ginoo. Kaya ang kalipay na ibalik sa suloding dughan ko. Masayaw ko sa Ginoo. Modahin ko sa Ginoo. Hallelujah. Simbahon na ang ngalan. Hallelujah. Simbahon na ang ngalan niya. Kaya siya, awitan siya, pasalamatan siya. Awitan siya, pagkalit kaniya. Dakong pangalan ng Diyos, dakong pangalan ng Diyos siya.
hallelujah. We worship your name, we worship your name, Lord. We come unto you, Lord. We come unto you this morning to worship your holy name, to worship you, to lift up your holy name higher and higher, Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah. Simbahan ka, ginauna mo rin kang dagon. Hallelujah. Oh, Jesus. Bahon ka, O Ginoo. Way sama nimo. Simbahon ka, O Ginoo. Maoy tinuhaon ko, dahigan ka. Kay kamahalan ka nga Diyos. Simbahon ka, O Ginoo. Way sama nimo. Simbahon ka, simbahon ka, O Ginoo. Way sama nimo. Simbahon ka, O Ginoo. Maoy tinuhaon ko, dahigan ka. Kay kamahalan ka nga Diyos. Kamahalan ka, O Ginoo. Way sama nimo. Way sama nimo. Way sama nimo, Ginoo. Way sama nimo. Way sama nimo, Ginoo. O Diyos nga mahal. Way sama nimo. Hallelujah. Dahil ko na ang Diyos ng kaigsunan. Tuwag ka niya siya karon. Hallelujah. Niya siya nagatanaw ka nanto. Niya siya malumbay na nagatanaw ka nanto. Oh, hallelujah. Nalayo ko ng Diyos. Hindi ka magkakon. Wala tayo mahimo. Diyos lamang sa pagduwal sa ating Diyos. Diyos lamang sa pagpasalamat ka niya. Dito sa talag. Sa tanan ang gihimo sa Diyos. Sa atong na kinabuhi. Tuwag kay ang Diyos nanto. Nananan ng pamilya ng Diyos. Tuwag siya ang ganda. Siya na pagkamatay tuwag sa ating mga sala. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Masarap tayo ibalas ka niya. Dahil naman sa pagsimba. O pag-guide sa ilananan. Hallelujah. We praise your name. Hallelujah. Oh, Jesus. Oh, Jesus. We glorify your holy name. We glorify your holy name. Oh, Jesus. Oh, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Pangga mo ako, matud sa pulong mo. Bisan sa kalipagkasan, ipasaylo mo ako. Oh, Diyos, ay matud sa pulong mo. Bisan sa kapagyasan, ipasaylo mo ako. Oh, Diyos, dayon ko ikaw. Ikaw
Diyos. Salamat na Diyos. Lahat Binigyan sa kanila. Wala'y makatandi sa pagkamaayo mo. Dili masukot, Hindi masukot o Diyos. pagkakot sa gugma Salamat o Diyos. Nagmumao Diyos. wala'y katapusan ang pagkagamala mo. Ikaw lang yun, Ikaw lang yun. kaya simbahan ko. May katapusan na pagpasalamat, ikaw alagaran hangtod sa kahangturan. Ang grasya mo o sa guma mo o sa pagkaguhan mo, ang angayang simbahan ko. Angayang simbahan ko. Ang angayang simbahan ko. Karon, ato na pong pakalawan ng yawa, no? Maghatagtag kadaugan niya kay every week, every day, every second, every minute na adyo tay kadaugan sa matag usa. So, kinsay mo una kay mo, oy, tagaan sa Ginoong blessings. Dako nga blessings ang ihatag sa Ginoo. Amen. Manbutag sa magpasalamat ko sa Ginoo ni kabuntagon kay nakita kita ko si Sandra. Amen. Yan siya. No? Basta ko nag-pray na mo. Okay, Sandra, padayon din Sandra kay kanya-kanya na bagitag paningkamot. Individual gid ang atong kaluwasan ba? Day. Padayon. Oh, pasalamat po na ako si Kuan, ni B. Yay! Atong una, nainomdum ko, nakulit na siya ni Kuan, Nicole Dili. First time dito sila simba dili. Silang Nicole. Salamat kay Ginoo kay nung tana kong asli kita na siya. Isa siya ni B man na. Ang kumaba ko. Salamat kay Ginoo dahil padayon dahil. O, salamatan akong Ginoo kay mahigit ang Diyos sa among mga kinabuhi, labi na sa akong katikas, no? Salamat kay kanunay sa gandong ilang pastor, kanatong tanan na makahilig ko an. O, ang doong himaya, kanya lamang. Kinsay masunod. Kailan niya magsunod eh. Panalangin ba magsunod na yung sirali sa inyo. May buntang mga ison. Dapat yung pasalamat si Ginoo ba kay gahapon. Ang ako bita, birthday pit sa 12 pa. Si Dodo ni ulit man sa dito sa batalyon. Siya birthday lang lang ka ma. Sige, ikaw good. Hindi pa siya yung mga pagumangkon kaya nag-ikaw dito sa dagat. Dito sa legs. Salamatan ginako nga. Nana dete anak bitaw nga. Mingon nga birthday hanta ka. Nindot kay paminawon ba? Si Santo Dog. Wala pa gid siya yun nga nagklaro nga yan sildo, patikon dahan ng kaltas ko sige lang, okay lang. Kay pagawas niyo wala naman. Salamatan ginako ang Ginoo sa iyang kamaayon. Salamatan ko ang Ginoo nga. Ang akong apo nga kinamusgan ni Simba. Wa para maging ako. Di ko na ibaylo tingali bisan sa kay apo ko gid na. Isa pag kano ang ibaylo, di na ko ibaylo. Ay guwapa ka ng apo. Bisag smile na lang, di kayo smile lang. Sunod siya ka guwapa. Lipay kayo sa Randy, yung mga igagaw. Ni Simba na Sandra. Akong pasalamatan. Gapon pag ina siya ni Sampit ug Lola. Atong pag-utoy, wag na ni hag na ko gahag gani.
Ambot ko saya akong sala pero dili man tingay sala ang usa ka apuhan nga magpahimanggo sa iyang apo. Walay apuhan mo pahimangno og dautan kundi maayo. Muna nga loyo sa atong pagampo, iampo na ko siya sa adlaw. Anak ko stires. Mingaw big ko sa kay. Muga ko siya sa ako, gabi kami nagibandong. Sakit ba yan kayong palandungon? Pero, reason sad, ako apuhan, ako na rin maluhod sa kong ako. Wala nga, sulti ako mga anak. Ayaw mapasagdi, pero gahapon. Mura ko gibayaw sa langit, mga gisampit ko niya, isungtin ko lang. Murag, ang akong kalipay, murag hinuhot. Kaya ko nga, Lord, mayagin ka nila mo. Okay. Gidugog ni mo ang pagampo. Kasi Sandra, nisampit na ako. Muna nga, nakaingon yung ko kahapon. Pagabot sa balay. Lord, pwede na ko, Lord. Di mo kukaon. Sakitan yung kaya ko nga si Sandra. Wala na sa balay. Wala kayo mohag na ako. Lang. Aplasi ko. Bisan todo niyang ginaplasan. Murag ka nang yaga-yaga. Bito kapag aplas. Murag idot-doot ka. Salamat yung tayo. Apo nga mahaplas. Pero lang, may akong limo, sangko sa langit, ang akong pasalamat, nalisimba na ka. Kadambernes lang, yan, pugi ka na mo. Dini, gawas pa dito sa balay. Alas 3, kadlaon lang, tiyan ka lang ka, nanak ko sa gawas. Nagsulokso kong pagtabang sa Ginoo, nangayo kong tabang sa Ginoo. Ingon kay ko sa Ginoo, Lord, nagpalayo gali ang inahan. Akong anak tuwa sa gawas, nagpalayo. Tuod, anak na akong mga apo. Inaanak na lang Ginoo, nga wala tayo apuhan. Ilang baga sa piton, muna lang. Akong iampo sa mama ni mo, nga tuwa sa layo. Huna-huna, agad lang. Sa isinta, kapalapag si mama ni mo, tunga sa taas. Muna nga akong iampo nga. Tagaan, siya gapis kayo sa panglawas para ninyo mga anak. Pasalamatan ako. Ang tibuok din niya nagsimba. Nangalagad sa Ginoo. Ilang yapo si Sandra mo balik. Salamat ninyo. Huwag na binigyan sa atong buhay nga Diyos nga atong ialagaran. Abot tinood lang. Dili ko kaluwas ni mo. Hiyayatag kaluwasan. Una lang, ayaw itang pagsukwahi. At nasayo ninihong sila lang pusimba na kuno ka o dito sa kurbada. Susakit kaya ako kasing-kasing na lang. Nagi mga bata nga po. Ato ko sa nagtaw di ako tuwigisin nangita niyo. Asa si Sandra? Nangita sila ni mo lang. Kung kinsa nga Sandra? Kanang bantilyo. Nara mga po? Ano man? Dalunin niyo dito sa kurbada. Pasimbahon niyo. Ang inyong ituan ninyo, ang bato. Dili ko masukot si Sandra na ana siya sa kamot na Ginoo. Maayo si Sandra. Muna nga. Masalamatan ako ang Ginoo. Sandra, ganina dito. Salamat kay Day. Nga si Sandra inyong nadala. Sayil. Salamat kayo. Maayo gid ang Ginoo kay si Sandra. Dadot lang gid siya. Nakita na ko si Sandra. Karon pa kay siya nihilak yun. Muna nga. Nakaingon yung ko. Lord, maayo yung ka. Kinitanan akong ginasaling sa buhay na Diyos. Kuno, labas tanan ang Diyos. Salamat ko po nga si Sister Mariel. Nakaabot ka ron. Amen. Salamat sa Ginoo, Sister Mariel, kaya nakasimba ka diri. Wala makapoy simba sa dito. O salamat sa Ginoo nga naa ka diri no, ni fellowship. Pagbuot na sa Ginoo nga mo, po ka na mo, utanda po ka. No, dako yung pagpasalamat na ako sa Ginoo. No, maayo kay ang Diyos na atong tanan. Din, kini nagsimba aning Mount Carmel. Natingala ko kay grabe ka kwan ang mga warrior dili nga mga nag-prayer dali ka ito bagong sa Ginoo. Wala ko kabalo nga ang mga warrior dili upat lang kabok or 5 pero ang Dios ba naa naminaw gyud kay what nga inig prayer namo dinhi pray namo kana among dalon siya among ngalan ang Dios mo tubag man gyud. Amen. Una gyud nga nakita nako nga prayer dinhi nga primero ginakong gidala sa prayer, katong si Clyde nga, wala dito siya ka-apto dito kay bisan usaan adihan di siya kay dili lagi ko napasundon ang dili tagay ligan ana. Among giampo sa mga tabami ko ninyo, mga young people na to kay wala pa man to dili na nakuan ang mga Sabado, ang mga prayer day.
Iyon ko nga, tabangi sa ako ninyong ampo. No, salamat po ko nga, pag-prayer sa mga young people, na tingalan, pagkaugma natin siya, nakagawas mang yun. So, answer prayer. Ikaduhan na po, si Roger, wak di trabaho, info nga, di ka dyan ni pwede, kay di kan sa March, April, May, June, July, August, September, October, wala ko dito sa trabaho. Kami, gibuhi mi sa among mga anak lang, kay pangtagaan man mi niya, pero nila tungod kay, di panggamit po sila sa Ginoo. Di po mi pasmungon sa Ginoo, kay naaman ako mga anak, pasalamat po ko tanan ako mga anak mo. Ang nakakuan lang nga, nag-pray diri, di pa, appeal din ako pag-ampo diri, sa Roger, ng katrabaho ng Gid Lord. Kaya di sa dagig kayo. Ang nag-pray at di ko masayop, Sister Susan. Salamat sa Ginoo. Katugid bitaw na time, ako aging di ko anan nga, naagyod ang Diyos sa diha nga mag-ampo ang mga warrior prayer bitaw diri. Din ito ba sa Ginoo? No, ako lang isulti ninyo, sunod yun ang panalangin nga gihatag sa sunod yan sa baho. Ginagmay man pero naa gyud. Usa napasalamat ko sa Ginoo bitaw kay kanang maayo gyud bitaw kaayo siya basta moduol bitaw ta naatay dayon sa pag-ampo, natay kinasingkasing ato ba-ampo basta atong pagtuo tubagkon gyud sa Ginoo. Lagi gyud ang Ginoo maayo gyud ka tanan nato no. Dili sa Mount Carmel natingala lagi gyud ko kay grabe gyud ka kusog ang answer prayer. Kanang mag-ampo bitaw ang 5 ka book o unang ka warrior prayer diri. Tubagon gyud sa Ginoo. Kasi dako gyud ka ipapasalamat ka tungkol di panggamit sila nga diin sila gipanggamit nga diin ang Dios bitaw duol kaayo nga kun unsay mga gikinahanglan. Tubagon na sa Ginoo no. Pasalamat kag dako kaayo sa Ginoo akong ibalik ang dungog himaya adto sa Dios. Buntag sa tanan no, salamat dako sa Ginoo rin no sa atong kuan nato nga another na kabuntagan no po na nakamata ta ba. Dayon salamat po dako sa Ginoo sa mga faces na sa mga new welcome mga young people ay welcome sa inyo rin no ng salamat dako nga mga yung people nga karon magdasigon din siya ba? Sila bitaw magdasigon din sa Ginoo. Nang salamat pud ako din. Salamat pud ko ni Sandra. Atong niagi ako man siyang gitawag kay anak ko siya. Simba ka. Then although atong last wala ko siya pero at least karon simba gid siya. Una po salamat pud ako sa Ginoo no. Kay sa atong ngayong people kay bisag kanang although dili mi kita perfect sa kanang panahon nga kita maluya pero kuan gyapon ba bangon gyapon anak ko si nga na ang pugod sa all bitaw nga nga ko pero pasalamat pud ako sa Ginoo kay bisag tuod sa mga kuan na matumba pero nagyapon ang Ginoo ba nang kanya bangon din padayon gyapon una pasalamat ko sa akong mga pamilya no nga nagpadayon gyapon mi nga sa akong pamilya kami dili gyapon mi perfect usahay na gyapon mag-away pero padayon tungod sa nasa Ginoo ang basta namo ka sa Ginoo atong kasing-kasing magpaubos ba ay magpaubos din mo gud kay bulahan ang mapahiugsanon. Amen. Unang na mga kuan gamay lang nga das pero kung nga sa Ginoo as a Kristohano na to nga kuan manaagid ang pagpaubos. Amen. No, dili sa atong pamilya sa lain tao nang makita gid ba agid sa una. Moto ako ibalik ang dugi maya sa Ginoo no. Ako dyan kay ko pasalamat sa Ginoo kay tungod. Actually, dako dyan kayo may problema sa akong family karon. Wala ko ga-expect na musimba silang Jubilee si Jisa kay si Lola Mangutiso ko kay siya kay Papa. Kay tungod sa hitabo atong last night. Ngayon, akong gipay gabi nga, Lord, bahalag mag-away sila mama, lola, tita. Naalang sila musimba, karusante. Akong gipay gabi nga, Lord, bahalag ka na lang imuyati sa ko nga magpadayon ako mga igagaw sa pagsimbat. Kini sa simbahan tong nalipay kay ko ganila kay ay gabi kay nagdudukog chat ni Jubilee nga musimba ba siya na dili ko gusto maka-receive ko message niya. Dili siya musimba kay basta masakitan lang ko. Then mo din to na nalipay ko kay pag-chat na ko ano siya, ote musimba ko din.
O dito, gi-follow up pa na mo kaninang buntag eh. Dugay kay sila abot sa balay. Amo silang gi-follow up nga, kuan, simba ba gyud sila. So, nalipay, kay kung ako sa Ginoo, kay nalingkamot sila, nga masimba, bisan pag among family, kay murag, nagka-problema lagi din. Nagpatabang po kong ampo gahapon sa mga leaders diri nga. Kuan, kanang ma-okay mi, kay nagplano naman ko silang mama nga, babalhin nun mi balay, na mangabang na lang daw mi sa syudad, magpalayo sa daw mi dinhi, din. Mo din to sakit biya, nga mahawa mi diri, pero gipray lang jud na ako perminti kay Lord nga. Bahalag, mag-away, basta dili lang mi mahawa, bitaw. Kay, marag na kuan na magud mi dinigod, dako na mi diri, na lisod na kayo, mo-adjust na pud mi dito, mag-start na pud mi sa uno, ang mga kuan nimo masilingan, wala ka kaila, na. So, ako yung gi-kuan jud na Lord nga. Bahala pag kuan kay ang mga problema, mulabay ra jud na, daghan na kay kong problema ni agi sa kong kinabuhi, pero milabay ra jud siya. Una, kamu, layo jud mo ko ang biya sa Ginoo. Bahala pag unsay problema sa tong pamilya, basta kay kamo man ang kanang gikuan nga, kamo ga kuan og kusog sa inyong pamilya. Ako bisag ako na may problema sa mua. Dili jud nako gipakyasan ang pag-anhi sa simbahan. Mankamot jud ko ang anhi jud ko dinhi kay kita nang akong gipaampo din sa church kanang mag-prayer meeting mi kay matubag jud siya. Makita gid na ko nga dili lang kay ako, bisan pag sa member, bisan pag kay Lula Linda, nga bisan pag dugay kaayo iya jud gipangandoy nga maabot, pero naabot jud. Unang kamo ay jud mo pag-undang ug pag-ampo kay dili sa tanang panahon dali ra kay maabot. Hulaton na to kung kanusa mo abot. Munang ayo jud mo undang ug kuan din. Dako kay ko pasalamat sa Ginoo no kay atong last pa jud kay na-pray me about sa nanarbaho nang apply ko. Diba niya sila nga second week sa January daw nga makasulod ko din. Wala jud ko nang apply og lain kay dili ko gusto nga basig mo adto ko sa lain nga lugar ba, gusto na ko diri lang kay gipray nila ti Susan nga diri ra gyud ko ma-assign para dili kong kabiya diri. So dako kay ko pasalamat sa Ginoo kay atong 7 niadto ko ilang bingbing kay birthday niya atong 7 birthday niya pagka 8 niadto ko ako kadto 7 nakita mi ni Edward sa iyang gitrabahoan katong sa Golden Dragon. Ano siya na ako nga, Joy, ka na makistorya daw akong amo sa imuha, pero sa Monday pa. Ayun ko nga, sige lang word, nalipay ko kay, niyala dyan ko dito sa groceryhan, ay balag na ay mga tao bitaw man, thank you Lord, niyala dyan ko dito, kabala, dili dyan ako ikaw lang Ginoo, niyala dyan ko dito sa groceryhan, thank you Lord, kay Ginoo dyan ni mo among pag-ampot sa babaw, wala dyan ka ipakyas, bisan pag, kanang kuan bitaw kanang say kay makaana ko nga basig sa Cagayan jud ko makatrabahoan ni kay sige pong pugo sila panawag sa kuang sa SEDA nga dili sad ako mga apply na nagpasalamat jud kay ko kay ana si Edward sa gabi nga to siya sa balay nga Joy anion na kanamo dinhi ha kanang kwaon na kay ko naulang ko kay ako pa anhaon sa balay ana ko nga word ako na lay mo adto niya ni ana si ay ayo Joy kay ana mo gud akong amo nga kanang kwaon daw ka na mo diri alas 11 daw kuno sa buntag ko sige word maulaw man ko ni balibad jud ko kay kuan kanang ako pa dyan niyon bito imbis ako may nanginahanglan sa ila mura sila nga nanginahanglan sa kuha mo nang dako jud kay ko pasalamat sa iyo kay palangga jud kay ko ni Lord ako jud nang nabati kay tungod kanang gipray na ko pero niabot dayon siya murag dili bitaw sa ingon nga moana ko mabasig wala na ana dili ako mangod nga pagkatao dili mangod ko kanang kukuan ko og promise pero kanang madismaya din ko ba basig wala na ko'y kuan ato sa lahi na lang ko ana muna wala jud ko nang apply gikip jud na ko ang gingon Edward nga kuan na so dako jud kay pasal sa ugma magpatabang day ko pray kay basig interview na ko ugma din kuan kanang basig ipadiretso ko nila og duty ugma kay ugma man daw tumuhawa so ako ipuli ng magpatabang ko pray nga unta ugma successful akong pag-adto ugma makuha jud ako ni nga work
Tanang buling kinaya kung di balik ka na lang. So, ito na punta sa Nay, konti. Mag-present. Adlaw Ginoo diin ani kami nakapadayon Ginoo sa pagsigba ug pagsahigya. Lord, salamat Ginoo nga gilayo mo kami sa mga balatian ug kad. Tagaan mo kami tagsipag sa kapiskay sa panglawas. Labaw sa tanan Ginoo. Salamat Ginoo nga napadayon kami Ginoo sa paghatag kanamo. Kanimo Ginoo sa ikanapulo og rangahanan. Lord, sa panalangin kini nga salapi ug God. Himo kini nga salapi nga nako kini kay muan ni ini nga ministry ug God. Lord, panangingini sa katong mga kamot nga naghahatag ni ini. Ubisan pa man ang wala pa naghahatag ug God, ikaw magpadayon og panalangin kanila ug God. Nga aduna sila'y mada pasunod ug God. Lord, i-bless ang matag usa nga membro ni ini nga iglesia ug God. I-bless ang tanang mga tawo nga ania sa palibot ug God. Labi na ang ilang espirituhanon kala Ginoo. Lord, nagaampo ako Ginoo nga imo silang paghikapon karon ug God. Muanhi sila dinhi aron magpaduol diha kanimo Lord. Lord, salamat kay Ginoo bisan pa mas mga hayop, ikaw maga-bless. Ikaw magapanalangin sa mga kaumahan Ginoo magahatag og pailabot kanila. Salamat kay Ginoo sa mga trabaho Ginoo, ikaw maga-bless mga negosyo God. Salamat kay daraygon ka sa walay katapusan. Thank you Lord. In Jesus name I pray. Amen. Kung yan si Pastor Curtis para sa mga